siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og magahatag kanato og insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga sayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon aron maandam kitang tanan sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita aron muntaga pagadumalahon Kristong Higala, Brother Libik Claves. Okay ni sa ang mga huni sa awit atong pamatigan. Dili ko mahimo ang tanan akong handog, gawas lang ni Jesus nga mao'y nagsaan kanako ni anang langit. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Ang langit walay sama, dinhining kalibutana. Lunsay nga bulawan ang imong pagalaktan, di hingpit na ang tanan. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay.
maliki ang panahon kay kini bulawanon ipadayon ang kadasi aron ang paglaom imong nga maangkon ang panahon bulawan alang kanatong tanan mupadayon ka hangtod sa katapusan magabuhat kita
Sa dalan nga gilaktan ko ang Ginoo maoy kauban ko bisan mangit-ngit ang akong dalan musalig lang ako sa Ginoo may kalipay ko sa akong panahon bisan mangit-ngit ang agianan. Balik si Jesus dinhi sa kalibutan kuhaon og lalinon ang balik si Jesus dinhi sa kalibutan kuhaon og lalinon ang natuman kuhaon og lalinon ang Dunay duha ka mga dalan sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duha ka mga dalan. Halapan ug haksay pagalagtan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa kinabuhing gayon. Maugalang malisod subayon. Si Jesus na nato nagpahinumdog, na siya lamang ang kanunay sundog. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iyagayod kitang pag-agiyahan. Halapat ug haksay pagalaktan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa kinabuhing gayon. Mao'y dalang malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimutan ang kaniya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ug maangkon nato ang kadaugan. Halapan ug haksay pagalaktan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa kinabuhing gayon. Mao'y dalang malisod subayon. Halapan ug haksay pagalaktan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa kinabuhing gayon. Mao'y dalang malisod subayon. Mao'y dalan nga akong piliyon. Sa panahon na wad-an ako sa paglaom, naghunahunang way Diyos na tagaan. Apan siyang nilanghong, ako di mahimong. Talantaw galing Diyutay nga sabon. Ang jutay na mga sapot, ang jutay na mga sapot.
Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang yaman, maging palasyo man ang iyong tahanan. Makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ng walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Nasa'yo man ang lakas at talino, humahanga man sa'yong buong mundo. Nang sa hanggasan naman ng banal na kasulatan, lahat ng iya'y pawang walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Di mo makakamtan ang kanyang Okay, atong gina-welcome na ang tanan natong mga pinalangga nga makaigalaan makagisunan kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast mahigala sa Facebook. So kamon tanan, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo makapadangat higal og mga mensahe pinaagi sa pag-text no namo dinhi ni Brother John. Or pwede mo padalag mensahe sa atong comment section mga higala sa Facebook. Atong gina-welcome inyong mga importanteng mga messages, greetings, or mga pangutana. So, welcome ang tanan. Atong makahigalaan diya sa Negros Island karon, sa Occidental o Negros Oriental, kamong tanan, mga kahigalaan o kaigsunan. Kinasingkasing mo na mo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nga good morning sa tanang taga probinsya sa Masbate kutob sa naglantaw di sa ato nga live broadcast
through Facebook. So welcome ang tanan. Atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers diha sa Biliran Province. So atong gina-welcome sad ang tanang taga Biliran. O niya atong ginapasalamatan sad ang atong makigalaan diha nagamit ang mga sound system. O niya atong mga tigpaminaw diri sa probinsya sa Leyte. So kamuntanan diha sa Leyte. Welcome sa ato nga tulumanon. Nagipasalamatan nato ang tanan to makigala gigsunan diha nga nagagamit og mga sound system. O niya tanan nga makaigsunan nato Pilipinas man kuno bang nasod sa kalibutan. Salamat kayo sa inyong pag-share sa ato nga programa. O katong wala pa makashare higala atong hinahinay og share no nga sa ato mga friend, nga sa mga minahal sa kinabuhi aron sab sila maka pamati po sila sa mga huni sa awit o mga pulong sa Ginoo nga itong pagtukion o paghisgutan din sa ato nga tulumanon. Ani atong mga tigpaminaw sa ato ning ipasalamatan diya sa Sir Nati Incenso, tas mga Britson Novila sila mga sound system o tingali doon na pa ubang makigsunan diya nga nagamit ang mga lanog kain sound system para makadungog ang ilang mga silingan. So welcome kamuntanan. Ato mga suki nga naminaw sab diri sa Camotes Island. Welcome ang tanang taga Camotes. Og ato sang gina pangumusta diha no sila si Brother Tato Sotelo. Atong gipasalamatan siya siyang paggamit yan sound system diha aron sa pagpalanog sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Diri sabta sa Islas Bantayan atong gipangumusta ang tanang taga Madridejos, Bantayan og tanang taga Santa Fe nga nagmonitor og nagpaminawan og naglantaw silang mga cellphone karon, ilang mga Facebook, ilang gitan-aw. So among gipasalamatan ang tanan. O salamat po sa mga kaigsunan og kaigalan nato diha nga nagamit og mga lanog nga mga sound system. Ngadto ni sa mga Tocotijo family diha sa Tikad o dito sa diha sa Islas Lipayran kang brother atong gipasalamatan diha no ang nagagamit o mga sound system diha sa Islas Lipayran. So mga Lucernas family o ni ato sang pasalamatan si Brother William Tadlas diha sa Sayaw. Maing buntag sa tanan taga Bantayan o tanan taga Santa Fe karon nga naminaw o nagamit ang mga sound system. Ya, kumusta ang tanang taga Okoy, Santa Fe. Itong pasalamatan si Brother Lot sa sound system. Ya, good morning sa tanan taga Isla sa Lantagaan, tanang taga Isla sa Kinatarkan, diya sa Isla Sibitngil, diya sa Malapascua Island o sa Carnasa Island. Kamong tanan diha, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. Mainguman sa tanan nato makaigalaan din sa mainland Cebu nga nagpaminawan karon. So welcome ang tanang taga tanan nga taga mainland Cebu kutob sa naminaw karon. Good morning diha sa mga kabukirang barangay sa Balanban, diha sa Magsaysay, kabukirang barangay sa Asturias, sa Tuburan, bisan pa man dinis Tabuilan, at diha mga listener diya sa mga ibabaw sa mga kabungturan. Lanog-lanog ni atong programa. O diya sa Olibo, diya kumusta diya nun tanan taga Olibo nga naminaw. Diya sa mga Mahinay family, mga tugahan. O niya good morning sa tanang taga Dalid. O niya tanan nga taga Gimpilakan. Atong gipangumusta. Tanan to makaigsunan diya sa Tabuilan. Mga kaigalaan na ito naminaw atong gina-welcome sa atong programa. Good morning din sa tanang taga Gimpilakan. Always nagapaminaw. Kumusta din mga pikit-pikit family nga ito sa mga Tirana, mga pamilya sa mga Samson, ang adtos mga Golbin, mga pamilya sa mga Yunting, Alpunon, ang adtos mga ngadtos ni Brother Maning Masbang. Good morning ni mo bro. Uban siyong family. Ngadto nila ni Brad Pipi or Sabia. Good morning Brad Pipi. May buntag ni mo welcome sa atong programa. O na dito ta sa Carmen, bisan pa man sa Katmon, atong gipangumusta si Brother Mario Alquizar.
uban siyang kaubanan sa Panimalay. Anya tanan nga taga Katmon, bisan pa man diya sa kabukirang barangay sa Santikan, Agsuaw, sa Bungyas, Katmon, ug uban pang mga barangay sa kabukiran nga naglanog-lanog ni atong programa. Kamong tanan, welcomes nining sayo sa kabuntagon. Mga tigpamin nato diya sa mga kabukirang barangay sa Sugod, no? May buntag sa tanang taga-Sugod, tanang taga-Bourbon nga always nagapaminaw. Nya good morning sa diya sa Bundo, Bourbon. Itong home division diya, may buntag, no? Sa tanang taga-Bourbon. Salamat po sa sound system ni Brad Amay diya ang naglanog-lanog. Good morning sa tanan. Ato matik paminaw diri sa San Jose, Bourbon. Ngadto nila ni Brother Amay Pitugo and family. Pasalamatan nato si Brother Rodrigo Villamor sa iyang sound system. Good morning ni Brother Orlando Villamor. Tanan diyang naminaw sa San Jose, Bourbon, ang tanan ato nga gina-welcome. Diya sa Kaguyong, o diya sa lungsod sa Tabugon, kumusta ang tanan taga Tabugon nga naminaw karon? Good morning nila ni Brother John Labitania, yang family. Ngadto ni Esther Rimi Monteliano and family. O niya Lester Delma, mga Ando and family. Tanan diyang naminaw sa Tabugon, atong gina-welcome. Murag na diya si Brother Jimmy Araneses, aduban siyang Mrs. Sila si Brother Joel Tirana, Ma'am Rotsini. Niya salamat sa kalampusan sa Crusade po sa Tabugon. Adunay mga 12 ka mga miling kalag nga nabautismuhan. So congratulations mga bag-o nga nabaptize kagahapong adlaw. Kani ato mga suki nga tigpaminawan diri sa Managasi, Tabugon. Good morning diri sa mga nano, ngadto sa mga Romago, sila Arcusa family, mga Soliano, onya Saladaga. Good morning na inyong tanan. Ato mga suki nga naminaw diri sa Lamak, kumusta din mga Jordan family. Tanan taga Ilihan, misang paman diri sa Kadwawan, no? Atong gina-welcome ang tanan taga Kadwawan. Pasalamatan nato si Brother Ben Istor, siyang sound system, yung mga Barili family dia. Good morning. Mga uban pang makaigsunan nato dia, mga silingan na nila, mga imbuntag, no? Yang adtos mga Maluloy-on family, atong gina-welcome. O niya diha sa Eden. Good morning sa tanan taga Eden. Niya ngadto ni Brother Jomel Rosasinia and family, may muntag niyo bro. O niya ngadto sa mga Alikos family, pamilya sa mga Agwa, atong gina-welcome. Mga Risor family, ngadto sa mga Arrogante family. O niya kumusta sad sa mga Dimapi, mga Bragat family, mga Coralde family. O niya atong mga kaigsunan diya sa sulod adool yung simbahan, no? Mga Paraiso family, atong pasalamatan si Sister Maritis sa Paraiso sa pag-operate sound system diya sa Seventh-day Adventist Church. Good morning sad sa mga Fuentes family, mga Alconten, mga Busotros family, ug uban pa diyan natong mga kaigsunan ug kaigalaan. Ano nga to sad ng Brother Renato Tirana and family. Ng Brother Seloy, may buntag ni Brother Seloy Beronas, uban siyang family o sa uban natong mga kaigsunan diya sa Upper Kadwawan. Kamong tanan diya naminaw, automatic paminaw diri sa Libho sad. Ubay-ubay po ni sa Libho, kay naputi daghang mga newly baptized members sa Libho. Atong gipangumusta ang tanan taga home division, no, diya sa Libho. Makaigalaan diyang naminaw o atong pasalamatan si Sister Linda Kamay sa iyang lanog nga sound system. So good morning sa tanan taga Libho. Good morning ni Brother Nelson de Bersero. May buntag ni mo bro. Ngadto ni Brother Leo sad sa Malinog. Naapo na siya sound system diya, Brother Leo. May buntag ni mo. Salamat po sa mong sound diya. Naglanog-lanog, no? May buntag sa ato mga sukin tigpaminawan diri sa Mabuli. Atong tanan dihang mga kaigsuunan. Always naminaw. Ngadto sa mga bag-ong mga kaigsuunan nga nagpaminawan. Good morning ni Totron dia, no? Ilanan nga always daw na siya nagapaminaw. Langdong sincere dia sa Malinog. Ngadto nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, may muntag ni Moday, uban si mong Tiok family.
So tanan-tanan na lang gayod nga taga Mabuli no nga lang si Brother Eric Sinoy may buntag nimo dong Eric. Tanan diyang naminaw sa Mabuli unya bisan pa man diri sa Kanagahan ato ding pasalamatan sila si Brother Anne Priscillas sa ilang sound system, as Brother Christian Bister, Brother Bernie Katakes sa tanan na lang diha sa Kanagahan. So kaniadtong programa higala kada programa nato dunay daghang mga lugar nga naglanog-langnog ang mga trompa sa makaigsunan murabag crusade permi ba sa kalaing mga dapit. So madungog ang atong programa pinaagis mga trompa nga gipanggamit sa mga kaigsunan nya lain pa nang ipang-share ngadto sa mga kaigsunan makaigalaan ang atong programa through Facebook. So manang ubay-ubay gyud ang naminaw. So maayong buntag sa tanang mga kaigsunan kaigalaan diri sa Kinawahan sab. Tanan nga taga Kinawahan, welcome. Good morning Lanster Maridil, Brother Jojo Kayon and family, Brother Arnel, Brother Brother Rino. Kanya good morning sad ni Aster Noralin uban siyang sister dia ilang mga family. Tanan diya nga naminaw sa Kanagahan, welcome adtos mga tanan diha nga naminaw no mga Roseliosa family, mga Tunyakaw family, mga Sumalinog family sab diri sa Diris Busogon, mga Lumuntad family diha sa always naminaw no diha sa Takop. Unya tanan nga taga Lambusan ngadto sa mga Frasco family. Good morning sa pamilya ng Pastor Frasco. Unya pamilya nila ni Brother Matoy diha, Lanster Loida, tanan diha naminaw no mga Buyusi family. Unya ngadto sa mga Bilyeta family, mga Hapitan family. Unya good morning sa Brother Christian Lumihok uban siyang family. Mga Magdadaro family. Tanan na lang gayod nga naminaw diha sa Lambusan ato mga kaigsunan o mga kahigalaan. Welcome. Mahinguman sa tanan to mga listeners sa Tambungon. So daghantag mga tigpaminaw sa Tambungon ato magisunan o kahigalaan. Good morning diha ni Brother Roger de Los Santos diha uban siyang family. May buntag ni mo dong. Ani atong gipahibalo ang tanan taga Tambungon. Kung nanginahanglan tag pisa sa mga motor mga higala, ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts nga mo na'y motubag sa inyong mga pinahanglan sa inyong motor. Ang Advent Motor Parts na himutang ka na at bang sa public market kilid yun sa highway diya sa Tambungon. Gipanagiya Chris Magtayon, Lloyd Florida o Rimes Sigarino. Abli na ikan sa Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. Ani ato mga tigpamilya sa Napog. Good morning po sa atong Bible students diya si Sir Ryan Rituya, may buntag ni Modong. Tanan diya nga naminaw sa Napog, Brother Norland Pagal, yung family. O niya tanan nga naminaw sa diri sa Diris Bangkasan, at lang Brother George Luna and family. O niya diya sa Tuong, ngadto sa mga Tagalog na family. Tanang naminaw no, diha sa Kamansilis, sakop sa Kamansilis Church, SD Church. Tanan diha kanya welcome mga suki na itong naminaw diha sa Manyo. Good morning lang Brother Elvis de Peritos and family. Brother Zidel Peritos and family. Good morning sad ni ngadto sa mga Gupyo family diha atong gina-welcome. Tanan na lang naminaw diha sa Manyo, diha sa Loo, kumusta din mga Lopez family, Vargas ug Ibanez family. Kanya tanang naminaw diha sa Punta, diha sa Agnaya. Good morning sad sa mga Monteroyo family, mga Samson family, ngadto sa mga Suson family diha sa Bangkal. Kanya ngadto sa mga Larga o mga Likigan family diha sa Argawanon. Good morning sa mga Layon o Kabatanya sad family. Ngadto sa mga Ansiano family, mayong buntag. O sa tanan na lang kayo diha sa Patag, San Remigio. Welcome mga tigpamino nato, mga higala dito sa Daan Bantayan, diha sa Maya, labi na diha sa mga Dehito family. Atong gina-welcome ang tanan, mga pamilya sa mga Punay, o niya ngadto sa mga Meralias family diha sa
Alanaw, tanan na lang yun naminaw Diyos dan bantayan ato mga pads diag mga mads, mga brad o mga sis, mga friends nato diya kamong tanan welcome sa atong programa. O niya derita sa Medellin mga higala tanan nga taga Medellin ato sang gina-welcome. Kumusta ang tanang taga Daang Lungsod Medellin? Welcome tandang taga Daang Lungsod. Ngadtos mga pamilya na Brother Edwin Goliemas and family, mga De La Cruz family. Atong gina-welcome o niya mga Langgido family, dias proper sa lungsod sa Medellin. Ngadtos mga 5 family. Tanan gayon naminaw diya sa Medellin, no? Good morning. Ngadtos sad ni Konsehal Municipal Councilor Raymond Olivar. May buntag ni mo konsehal. O ngadto na ni Brother Felipe Soliera, nila ni Brother Alex Cañada. Kamon tanan dia. Welcome diya sa Lamintak Norte, diya sa SOR, niya tanan taga Tindog Medellin, diya sa Cuba, o niya ato matigpaminaw diya sa 108 Medellin, ato makaigsunan diya makaigilaan, ato nga gina-welcome sa atong tulumanon. O niya gipasalamatan nato si Brother Terbo Pobadura sa iyang sound system nga ulis palanugo niya sa atong programa. Mga Pobadura family, mga pamilyas, mga Lubitania diya. Tanan diya, mga Bohol family. Atong gina-welcome uban pa nato diyang mga kaigsuonan. Kumusta diya sad ang mga Malinaw family, no? Diya sa Dayhagon. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang Maayong Balita. So pwede na mo higalang maka send og mga mensahe diri sa atong programa. Kay karon taod-taod ato nang basahon ang inyong mga pinasahi, mga importante nga mga mensahe aron mapadangat na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So sa tanan pod nga nag-birthday nining adlaw, tanan nga nag-birthday, happy birthday. Niya nag-birthday na itong miaging adlaw, belated happy birthday sa tanan nga nag-birthday na itong miaging mga adlaw. O ni advance po happy birthday sa mga kahigalaan na itong kaigsunan nga mag-birthday ugma og susunod mga adlaw. Okay, atong gipangumusta ang atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa Bogo City. Always naminaw sa atong programa. Atong gipangumusta ang tanan taga Binabag. Good morning sa taga Binabag nga always naminaw. Lamin na diha sa mga Bersero family. Good morning sad sa mga pamilya sa mga Olingay diha karon. Mga Gabiane family. Ngadto na brother Lino. Good morning brother Lino. Diha sa San Antonio. Mga ngatos kan Mr. Ami sa Dikot, may buntag ni Mr. Ami. Tanan diha nga naminaw sa San Antonio, diha sa Binabag. Dirisad sa Anunang Sur o sa Anunang Norte. Good morning sad sa atong mga kaigalan kaigsunan diya sa Kabangkalan. Atong pasalamatan ang atong madasigon, mabtikon nga Scout Ranger diya. Retired Scout Ranger. Si Sir Isagani Aratzia. Good morning nimo Brad Isagani. Salamat sa imong sound system diya nga naglanog-lanog kanunay sa atong programa. Kani Sir Isagani mga higala. Kani siya kanang retired Scout Ranger ni siya. Pag uli niya, nakapaminaw siya sa ato nga programa, nakasabot yun siya, karon usa na siya ka SDA, no? So salamat kayo, Brother Isagani, siyang pagtubag sa panawagan sa Ginoo. Guban pa nato magigsunan nga nagtubag sa panawagan sa Ginoo nga nahimo ng Adventist. Good morning sa Kabangkalan. Kadiyas Kabangkalan SDA Church Sigala, kini sa Malingen dapit. Daghan-daghan jud diha nga mga kaigsunan nato nga nakapangalagad si Ginoo. O niya sinugdanan, nakapamati sila sa atong programa sa radio. So gipasalamatan nato sila nga mitubag sa panawagan sa Ginoo. O niya atong mga ngadto diha sa mga Lipaw-paw diha family. Good morning sa mga Lipaw-paw. O ngadto nilang Brother Alan Bisabilia, nila ni Sister Bisabilia,
Amelia. So good morning ang tanan Dios Baas, no? Tanan nga taga Baas nga naminaw. Unya ngadto sa mga Dorder sad family Dios Dakit. Unya ngadto sa mga Andrino, kang Sister Andrino diya sa Dakit. Good morning, Master. Oban sa imo sad nga anak, no? Imong pinalangga sad nga bana. Salamat kaayo sa inyong makanay ang pagpaminaw. Salamat kayo sa pagtubag po sa panawagan sa Ginoo. Ano ato mga suki na minaw diya karon sa Guadalupe. Good morning sa tanan taga Guadalupe. Ngadto ni Brother Tirul. Good morning nimo bro. Hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo sa kanay maghatag kanimo kadasig ug kalig-on sa pagpangalagad. So good morning sa mga humawas diya family, mga Munyes, ngadto sa mga pamilya sa mga Pilayo. Unya ngadto sa mga Baldosa family. Unya ngadto sa Brother Edsel Ledisma. Kauban ni Ma'am Ledisma, uban sila mga kabataan. Ma'am Joy. Kabagi diya may buntag. Diya sa kuang yapo magnaslib og muso na kuno sayop. So good morning sa tanan Guadalupe. Unya tanan nga taga Libertad nga naminaw. Tanan nga taga Barangay Udlot. Unya diya sa Marangog area. Labi na sa mga church members nato diya sa Tagasa. Good morning sa tarang taga-Tagasa ato makahigalaan og mga kaigsuonan. Ani ato mga pinalanggan tigpaminaw diya sa Syukon og diri sa Nailon. Ang Nailon duha man na upper og lower Nailon. Upper Nailon mo na ang kuan na siya kanang Simbuawan. May buntag no diya sa tanan labi na sa mga pamilyas mga Lipon, pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, o pamilya ni Anhing Jiri Lipon. Maayong buntag niyang tanan, no? Diha sa ibabaw sa Nailon, no? Upper Nailon. O niya, ato sa mga pioneers family diya, good morning. O niya, ato ni Sister Leoning, Damayo, may buntag ni Master, oban sa ko sa Panimalay. Brother Frido, may buntag ni Brother Frido. Ano yung ngadtos mga pamilyas, mga Rituya, mga Nailon family, atong gina-welcome. Ano yung ngadtos mga Bulambaw family. Good morning sa mga pamilyas, mga Hilig. Ngadtos mga Mulihon family, mga Berdida, Canales family, guban pa nato diyang makaigalaan nga naa sa Nailon. Ano atong pahibalusan ang atong mga kahigalaan mintas sa patakalimot nga kadtong makahigalaan nato nga gustong mutilaw og maanindot nga tubig mga higala, makahimo mo sa pag tilaw sa tubig nga gipanag-iya kana sa Advent drops mga higala. Ang Advent drops mo na usas mga the safest purified drinking water anana na himutan sa Mohon Paho Norte daan Bantayan. Aniya pwede na nga inyong tawagan sa number mga higala sa 0951-921-5058, no? Aron makatilaw man ng Advent drops usa ka safety kay na nga imnon purified drinking water mahigala Advent drops. Okay, atong mga kahigalaan na minaw no diri sa diha nila ni Tia Wing Katayas nga always naga-tune in for siyang mga radio. May buntag ni Motia ng Engineer Ernie Katayas and family. O niya tanan nga taga Corba Bugo. Diya sa Libertad dapit may buntag. Kana ato mga newly baptized members po nga nasa Corba nga nahimong Adventist na nakalimot lang ko sa pangalan ni Brad. Pero sige siya paminaw sa atong programa. O niya nga to sa tanang taga Gairan. Good morning sa tanang taga Gairan. O niya nga to sa ato sa gipanunduman ang mga kigalan to din sa Northern Cebu. Nga kung problema ta sa atong pananaw kay magkahap magod magataas na atong pangidaron ay magkalimot higala pangitaan ninyo o doolan ninyo ang Icons Optical Clinic.
nga naa ka na nahimutang sa karaan atbang yun sa karaan nga land bank sa una ng ubos sa Kaisano atbang sa karaan land bank imo makita diha ang Icons Optical Clinic unya may branch na sila sa San Remio kilid digin na sa highway po ang branch sila diha sa side atbang sa Prince unya tanawa lang diha ang Icons Optical Clinic unya pwede po gari mo sa iyang mama ni sa maong Icons Optical Clinic kay at the same time siya na maron ang nagdumaan na tungod kay patay naman iyang mama ang Buraki Optical Clinic Mahigala kini nga mga clinic ang ilang pag-check up sa mata sure kayo kay computerize ang ilang pag-check sa pananaw na to aron sa tugtumong matagaan yun og eksakto og igo gyud nga grado panginahanglan sa atong mga mata. Unya pangipaalam ninyo si Dr. Konkon Lobitanya. Unya abli na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Biyernes, siradong Sabado mga higala. Unya abli na sila sukad sa alas 9 buntag hangtod alas 5:30 sa hapon. So ato na mo mintras sa gamay pa ang problema. Good morning sa mga makipig family. Kanyang adtos, mga pamilyas, mga pamilara. Kanyang atos ang pangumustahan din si Brother Andy Nobalbo. May buntag ni mo. Uban si mong papa, imo maigsuon doon sa dinhi sa Kayang, no? Kayang, Bugos City. Good morning sa mga pamilya, sa mga Argawanon, nga ulos na minaw. Mga kahigalaan nato diri sa Pulambato. O niya diha sa Don Pedro. Tanan na lang gayod nga naminaw kutob sa nagmonitor o kutob sa nagtan-aw karon sa atong live broadcast through Facebook kinasing-kasing muna mo higala nga gina-welcome nining sayos kabuntagon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo makapadangat og mga mensahe kay panahon na higala nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga gipadangat dinhi sa kahanginan. Okay, ato ning lantawon, tan-awon tani. Okay niya si Sister Leah Muñez, Pads, Live, palihog kog tukar, kadtong paborito na kong kanta. Kadtong may nag-ampo kanimo. Okay, ato ning tanawon karon taod-taod, Mads, kining imong kantang ag-request nga may nag-ampo kanimo. Kano siya kaning kantaha, Someone is praying for you. Mani siya, no? Someone is praying for you. Okay, ato nirang ipatukar karon taon-taon, Mads, kining awit nga imong gi-request, no? Nga someone is praying for you. Okay. Adto ta sa pagpadayon sa pagtan-aw o na mga higala sa mga mensahe niya po si Dongbab Ritoya. Maayong buntag ninyo Dong Live og Don John. I'm happy watching from Manga, Tuburan. So ka dito Dongbab sa Toledo. Dito ko gahapos Toledo. Kung pamilya dito. Doon naman ay 5th anniversary dito sa AWR. So good morning ni mo Dong Bob. Nyo niya po si iyang minsay, mayong buntag niyo Dong. Watching siya sa Tuburan, Cebu. Nyo niya po si Christy Layon. Maayong buntag ninyo diha Brad. So may buntag Sister Christy Layon. Thank you po sa inyong pagtanaw. Niya po si Pastor Hill Edoliberio. Mayong pagpaminaw sa atong mga listeners o sa tanang mga Adventist members. God is your partner ninyo, mga radio evangelist nga nag-live karon sa atong program ang Maayong Balita. So good morning, Pastor. Oban sa imong family. Ano niya po si Jared Espelita Alcordo. Mayong buntag mga brother watching diri sa Kabintan. So thank you kayo sa tanang Kabintan nga naminaw sab sa ato nga programa. Okay.
ah, ato sang patukaran og mensahe kala no say mensahe sa awit nga atong idalit ngadto sa atong mga suki nga makaigsunan din itong programa. Sa dalan nga gilaktan ko ang Ginoo maoy kauban ko bisan mangit-ngit ang akong dalan musalig lang ako sa Ginoo may kalipay ko sa akong panahon bisan mangit-ngit ang agianan bisan biayon ako antusan lang kay kadaugan ko kung sa subat ug kadagatan bisan balut ug kun may bagyo man bisan lalong magkagabion musalig lang ako sa Ginoo may kalipay ko sa akong panahon. Okay, padayon ta higala nga ato sunano ato sa ning basahon kining uban nga mga mensahe ni apod si niyasad si Edward Genereyes. Good morning mga kapaglaom. God bless sa atong program watching here in Davao del Sur. So good morning no, Brother Edward Genereyes. Niyasad si Jake Samalinog. Mayong buntag ninyong duha, brother. So good morning, Brother Jakes, diha sa Dumaguete City. Niyasad si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kanyo, Brother John, Kuya Libby, o sa makaigsunan, makanunayong nagsunod ning programa, nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also, Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother John Lubitania, maayong buntag, Brad. So good morning, Brother John, uban sa imong pinalangga diha sa kinabuhi. Niya po si Brother Jacob Sabalinog, mayong buntag mga kapaglaom. So good morning Brother Leo, kay Brother Jacob, si Brother Leo mani Sumalinog. So maminaw usa ta og awit mahigala, requested song kini gikan ni kang Sister Leah Muñez.
Okay, atong pasalamatan ng usa ka awit no nga atong napaminawan karon. So adto ta sa sunod nga awit nga requested gyapon ni Brother Felipe Solera. Ikaw ang kusog ato ni nga idalit kini nga awit. Ikaw ang kusog usa kini ka awit nga kanunay madungog nato. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Okay, padayon tahigala sunahan ato ning lilion pagbalik. Niya pod si Sister Imelda Osabel Boratso, maayong buntag sa inyo diha Brajon ug Badlibi ug sa tanang mga naminaw sa atong programa. God bless watching from Buayahan, Midilien. So good morning sa mga Boratso family diha no sa Buayahan, Midilien, Cebu. Tanan taga Midilien, welcome. Paniato ning dalikatan pagtanaw higala ang pikas nga screen ato ning basahon ning makigala nato nga nag-like, ang uban nag-send og heart, nagpasabot nga gilab nila atong programa. Atong nakita dinhi si Jeannie Rama Fermin, Ronilo Itang, ni Asad si Ginalyn Lumuntad,
Niya po si Sir Jerome Advent, si JP Advent. May buntag nimo Sir. Good morning o welcome sa atong programa. Salamat kayo sa iyong pagpakiguban sa atong tulumanon nga karon nga kabuntagon. Niya sad si Ma'am Emily Dilaw Hilig. O niya po si Nathaniel Lucero Jr., Annalyn Barnes. Niya po si Brother Aniceto Preselias. O niya po si Brother niya sa mga naglab mga hilat o ato ning basahon, mga nag-send og heart. Niya si Brother Ronilo Itang, Brother Neljon Bersero, Emelda Osabel Boratso. Niya sad si Brother Norlan Pagal, John Lobitania, Jard Espelita Alcordo, Ronaldo Bragat, Vincent Etorma Vistar, Milmar Escalicas, Romeo Itang, Chasel Manso, Criste Layon og Melissa Dukalang. So as of this time mao nay atong mga nakita nga makigalaan dinhi sa atong programa nga nakig-uban nato mga higala. So napamo dihay mga importanteng mga mensahe, so palihog isend dinhi aron ato nang mabasa mahigala ang inyong mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Ni atong basahon taud-taud ni nga text ni Pare George Lona. Si San Pablo kada Sabado nagpahulay gihapon. Wa ka kahibaw giilisa nag Domingo perting amawa anang pagtuoha. Okay. Mao na Brother George no? Si San Pablo kada Sabado pahulay gyapon siya. Anya giilisan ang Sabado. Nag-ilis si Constantino gikan sa Sabado ngadtos Domingo. Okay. Ato ning tan-awon uban nga basin na pay mga bag-ong mensahe. Karon taud-taud higala ato ning tan-awon dinhi ang mga messages. O napay ato makita atong basahon karon. Unya atangin ninyo ang pangutana nga aton tubagon. Makahimo mo sa pag-participate mga higala sa ato nga tulumanon. Namoy mga dugang tubag sa pangutana. So text dayon mo no? Text dayon mo diri sa ato nga programa para nga ato nga mabasa ang inyong mga tampo, mga dugang tubag sa pangutana. Human sa awit, magbasa na sa pangutana. Sa panahon na wadaan ako sa paglaom, naghunahunang way Diyos na tagad. Apan siya mihunghong ako di malimong, di tanaw ganing jutay nga sagbo. Ang jutay nga mga sagot, jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panahon. Kanunay kong naghangyo
sa akong manluluwa sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daw ay tubag niya, apan siya nagtaga. Nasayod siya sa mga handumtang. Ang jutay nga mga sagbot, jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Maoy tinguha sa kasing-kasing ko, kanure nga anak kaniya. Kung mga kalanggaman di napakaon niya, daon sa pa kung madalagan ta. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malihimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Apan iyang gipatubo daon sa panato. Okay, moadto ta higala sa opening prayer nato before ta magbasa sa pangutana atong tagdon karon. Amahan namon as kita sa mga langit, salamat o Dios sa imong pagpakiguban kanamo adto ding orasa. Uban ni kami karon samtang magapadayon kami sa nini nga programa, magatubag sa pangutana. Tuguti o Dios nga ang Espiritu Santo magmando kanamo. Giyahi kami nga mga pulong nga magawas sa umbaba gikan kanimong tanan, makapadasig ug makahatag kanamo kahibalos kamaturan nga magagiya kanamong tanan paingon diha kanimo. Bendisyon ni kami takna kini ang magisalig nga madawat sa Jesucristo nga manluwas. Amen. Okay, moadto na ta mga higala sa pagbasa sa pangutana. Okay, ato ta mga higala sa pagbasa sa pangutana no nga ato nga tagdon dinhi sa ato nga tulumanon ato ning tan-awon. Okay, kay digang pangutana din yun ato ning tan-awon kining pangutana nga atong tagaan og pagtagad. Okay, niya din pangutana. Naglibog ko kay kamo nagwali nga naapa ang napulo ka mga sugo. Ang Roman Catholic Church nagwali pod naa ang napulo ka sugo pero giusab ang igpapahulay. Ang Protestante pod ang napulo ka sugo wala na asay insakto kahaani. Okay, mo ni
pangutana nga atong salo-saloan karong buntaga mga higala sa atong programa. So ang pangutana akong basahon dinhi, naglibog ko kay kamo nagwali nga naapa ang napulo ka mga sugo. Ang Roman Catholic Church pod nagwali naa ang napulo ka sugo pero giusab ang adlawng igpapahulay. Ang Protestante pod ang napulo ka sugo wala na, asay kaha ang insakto ni ine. Okay, thank you kayo. So namoy mga ikatampo dahil mga higala dugang tubag, amo nang paabuton diri kay ato nang basahon karon taud-taud ang inyong mga dugang tubag sa pangutana kung pananglit naamoy gikalibgan higala mahimo nga inyong paluapon. So ang unang mutubag si Brother John o niya akong tapuson mga higala. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mahitungod aning pangutana mga kaigsunan o mga kigalaan, kining kalibog na manggid na moabot na usahay sa atua, pero para sa ako kining bahina dili gyud ni angay ikalibog kung ato ulang gisusi ang Biblia. Ang gisulti, naglibog ko kay kamo nagtudlo nga naa pang napulo ka sugo. Ang Katoliko nagtudlo nga naang napulo ka sugo pero giusab ang adlang ipapahulay. Ang Protestante wala na ang napulo ka sugo. Ang pangutana, asa maka-insakto nini? Ang insakto niya na makigsunar makigalaan kanang nagpamatuod, nagwali nga naa ang napulo ka sugo. Klaro ang Biblia nagsulti nga ang Santiago 2:10 kay bisan kinsang nagatuman sa kinatibukas kasuguan apan naglapas usa nahimong malinapason sa tanan. Imo nang gipamatud-an nga may napulo ka sugo ang Katoliko pero giusab ang adlaw nga igpapahulay. Ang Protestante wala na. Pamati kining gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 21 aron nga matangtang mawala na ang imuhang kalibog. Kung atong tanaw dinhi sa The Living Bible atong masahon na, once a Jewish religious leader asked him this question. Dahil usa ka pangulo sa relihiyon nangutana sa iya, nangutana niya mahin ini pangutanaha. Good sir, maayong magtutudlo. So kung maghisgot gani kag maayo, huna-hunaa nga dili ang imong kaugalingon mo'y maayo, kundili ang Dios. Ang sunod nga pangutana ani maning maong leader sa relihiyon nagingon, what shall I do to get to heaven? Mauni ang iyang pangutana, unsa may akong buhaton aron makasulod ko sa gingharian sa langit. Ingon ni Ginisos, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang nahuna-huna o napamalandong? Ang imong gisulti nako mahitungod ang ingong maayo? Matud pa sa Ginoo, Jesus asim notanas Ginisos, only God is truly good and no one else. Kana ganing only God, only God is truly good. Di ka magunahuna nga may lain pang tao o ikaw maayo ka. Hunahuna nga ang Dios ra gyud. Unya nagsulti dinhi, and no one else. Wa nagyulain pa nga maayo ang Dios ra. Gusto mo bang sulayan? Gusto mo bang matagamtaman kung unsa ang kaayo sa Dios? Duol, alagad sa Dios aron imong mabatyagan kung unsa ka maayo ang Ginoo. Padayon na tugbasa ng 20, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo.
Gusto ang pangutana, asa may tinuod ani? Ang tinuod kanang nagtudlo, nagsulti nga naa pa ang napulo kasugo. Awa, mao na'y tinuod. So dili angay nimo na ikalibog kung ang Biblia imong gisusi, imong gitun-an. So karon ang punto mao ingon sa ikaduhang Katoliko na napulo kasugo pero giusab ang adlaw igpapahulay sakto na ila nang giusab. Pero kung imong basahon dinhi sa balaang kasulatan wa man mausab. Labi na gyud sa adlaw nga igpapahulay wa mausab. Sila lay nag-usab-usab. Kay gisulti naman ang daan, oh. Kung atong tan-aw dinhi sa Contemporary English Bible, sumala sa Levitico 23. Unya 3, ang gihisgutan dinhi matud pa. You have 6 days when you can do your work. Oh, klaro kay na nga doon na mo'y unom ka adlaw nga makabuhat sa inyong mulaton. But the 70 of each week apan ang ikapitong adlaw sa matag semana is holy because it belongs to me. So, balaan o kinialang kanako. Nag-ingo din no matter where you live, so di makang dapitan nagpuyo. Nag-ingo din you must trust on the Sabbath. Kinahanglan nga mo pahulay giga sa adlaw Sabado and come together for worship. Kinahanglan gyud ay manimba, magsimba sa adlaw Sabado. This law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. Busa kung ilang giusab aw nagpabilin ra gyud nang wa mausab kay inguman this law will never change. Unya gisulti ng daan sa Biblia nga matud pa nga sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan pa naglapas usa nahimong malinapason sa tanan na usalay imong gihilabtan kanalang adlang pahulay naglapas ka na gid noon sa tanan. Ug bahin anang mga panghuna-huna pod sa mga protestante nga wa na ang napulo kasugo. Sayop gihapon na. Nga naman. Tungod kay ang kasuguan sa Ginoo magalungtad ka na sa walay katapusan. Kung imong basahon, sumala sa Juan Kapitulo Mateo 5:17-18. Kung ato nga tanawon dinhi, si Kristo nagsulti siya. Ayaw kamo paguna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Mituman si Kristo. Unya sila di na mutuman kay wa naman. Pero atong padayon nagbasa sa 18. Og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Ni apang langit, ni apang yuta wa gyud sayloan hangtod ang tanan matuman. Unya sila mingong wala na ang napulo kasugo, bakak na. Mao ning gisgutan sa Juan 2:4. Siya nga magingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Una nga daghay mga tao karon nagtuo, nagsimba, nangalagad sa Ginoo pero bakako na walay kamatuoran nga naman wala magsunod sa kasuguan. Busa ang imong kalibog idangop na sa Biblia aron masultian ka, matudluan ka. Kay aron nga mahibaw ka kung asa ka mulugar. Kay sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O kung imong gisusi lang ang balaang kasulatan, gituga na sa Ginoo aron ang tao matudluan busa sa unsa may gitudlo sa Biblia kana gikan sa Dios
maunay sunda ug maunay tumana. So matinaw ang niya sa Biblia. Ug kung imong tanawon ang mga pagtudlo sa uban, no? Kung imong ilandi sa gitudlo sa Biblia, dili ka maglibog og asa ka mosulod. Ngano man, Biblia may imong gibasihan. Unya sumala si kadang Timoteo 3:16, gituga sa Dios ang tibuok kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang Biblia nagtudlo sa insakto. Ang tao lang may wa magtudlo sa insakto. Busa kung doon na may tao nga nanudlo sa wa itudlo sa Biblia, sayop na. Pero doon na mga taong nagtudlo sa gitudlo sa Biblia, kana insakto na. Ha? Insakto na. Tungod niya na mga kaigsonan, natambalan ang imong kalibog, natanggal ang imong kalibog. Pero ayaw gyud ipadala ang imong panghunahuna diha sa mga pagtudlo nga wa na itudlo sa Biblia. O kung ato nga tanahon, kanang imong giingon nga giusab ang adlaw gipapaulay, insakto mo na. Kay kung imong kananaan nga tan-awon sa ilang kanang napulo kasugo nila, pagasantuson mo ang Domingo o pistang iglilihi, samtang ang ingos Ginoo, hinumdaman mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Diyos nimo. So dinhi imong makita, maila nimo, dili lamang tungod sa mga pag-angkon-angkon, kanang pag-claim-claim ba, na sila insakto, sila tinuod, unya og basaho nimo sa Biblia, taliwas, lahi. Ha? Sa unsa man nimo maila nga kanang punduka iyas Ginoo og dili iyas Ginoo, pinasiga dinis bala ang kasulatan. Kay gituga nis Ginoo ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Busa kung kanang punduka o ang imong gipasakupan nagtudlo na sa gitudlo sa Biblia, may tungos kasuguan sa Ginoo, kana sakto na punduka na. Pero guwa na gani, kasabot ka na, sayop na. O aron mahibaw ka, masayra nimo kung sayop ba na o dili, susiha ang balaang kasulatan. Gisulti mo sana ni Kristo. Sumala sa Juan 5:39, nagingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Nagsusi magud mo sa kasulatan? Kung nagbantay kag Domingo, wa ni mo gisusi ang kasulatan, kay ang gisulti sa Biblia sa baduman nya naa kag Domingo, wa jud ka magsusi sa kasulatan. Ang gisulti kamo nagasusi sa kasulatan, kay naguna-una man kamo nga pinaagi ni makakaplag kamo kinawig dayon ngani kini mao nagpamatuod mahitungod kanako. Busa ang Biblia naghatag og detalye mga pamatuod mahitungod kang Kristo, ug unya ang Biblia gitugas Ginoo nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, busa mao ni ang gitudlo dinhi sa balaang kasulatan. Okay mga igala, kung atong pamalandungon pag-ayo ang mga butang nga inyong dungog ug nabati, sapat na. Ha? Sapat na nga inyong masabtan, inyong mahibaluan kung asa ang nagtudlo sa kamatuoran. Sapat na nga inyohang mahibaluan ug masabtan kung kinsa ang wa magsubay ug magtudlo sa sa kamatuoran, pinasikad sa balaang kasulatan. Busa karon mutaga mga kaigsunan, inyong gipatalinghugan ang pulong sa Dios nga nagagikan sa balaang kasulatan, sunda og tumana kini, kay diha sa imong pagtuman duna kay paglaom alang sa kaluwasan. Okay mga higala, si Brother Libby atong tagaan og higayon nga makahatag og dugang pa nga pagpasabot bahitungod ining bahina. Brother Libby? Okay, salamat Brother John. So padayon ta mga higala nga tusunahan no. Ato ning basahon kining mga mensahe nga ato nakita sa screen ni si Ronald Nereginon, Brad Lib o Brad John. Mayong buntag kaninyo. Late na akong nag-open sa inyong tulumanon kay busy ako. God bless kanatong tanan. So may buntag nimo Brother Roland Ginon.
Niapod si Brother Freddy Filicano, mayong buntag badlib, nagtanaw ko diri sa live sa San Fernando. O naminaw sad ang akong asawa nga si Chris Filicano o ang anak nga si Mary Rose Filicano. Nagtanaw diha sa Lawis, San Remigio. Niya pagid siya mensahe si Roland Neri Ginon, maayong buntag sa tanang kaigsunan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, and especially diha sa Cebu, Badlib ug Brajon diha sa Bugo, ang Ginoo magauban kaninyo. So salamat kaayo brother Ginon, no? Salamat kaayo. Okay, niya ato nakita si Christy, niya si Chasel Manso, niapod si Brother Romeo Itang, Merifel Vargas, Analisa Alipon, niapod si Canales Jelo, Roland Neri Ginon, Chel Notario Aragon, ato po nakita si Melmar Escalicas, Linabog Munchadura Nas. So thank you kaayo niya ato ning lantaon pagyod. Okay, niya pod si Annalyn Barnes, salamat kaayo. Niya pod si Evony Omelia, Nathaniel Lucero Jr., lovely diheto. So as of this time, mo ni atong mga nakita nato nga mga kahigalaan nga nagtan-aw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So thank you kaayo. So moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, ako ning utrohon pagbasa mga higala. Matod pa niya dinhi, naglibog ko kay kamo nagwali nga naapa ang napulo ka mga sugo. Tinuod na higala, gawali ta dinhi gani kadaghana na tubag kining mahitungod sa Ten Commandments, kay daghang kayong nangutana kay nagkalilain ang baruganan sa mga Kristohanon, Kristiyano, and ingnon talang Kristiyano kay basta nagtuo ka a Bible mahigala pulong sa Dios, tawag ka mag-Christian in general. Nagtuo ka kang Kristo nga imong Ginoo, Christian, pero wa nagkaparehas ang pagtuo sa Christian. Nga naman, usara ka Biblia, ang Seventh Day Adventist panalitan, usara may Biblia, nagtuo nga ang napulo kasugo na apa. Samang pagkasulti ang Catholic pod, moangkon po gani sila, ang Biblia sila tag-iya. Pero, nagtudlo sila ang napulo kasugo tumanon. Pero ilang gipandoktoran na ay gitangtangan, anya gipunan, gitangtangan o nya gilisan. Unsa may gitangtang sa napo kasugo sa Catholic Church? Kay mangkon sila napo kasugo tumanon. Pero ilang napulo kasugo, doon na kalahian ng uban sa napulo kasugo diha sa Biblia. Kay ang napulo god kasugo diha sa Biblia nga atong gipanudlo, unang sugo, dili ka magbaton og Dios sa tubangan ko, sa Exodo 20 na, 3 ngadto 17. Ikaduhang sugo, dili ta buhat og bisan unsang kinulit nga mga larawan. Bisan pagtuas langit ni asyuta na silawom sa katubigan, niya ingon ang Ginoo, ayaw ninyog simbaha sila. Ayaw alagara kay ang Dios sa bughuan. Kanang sugo mga higala, ikaduhang sugo sa napulo kasugos Ginoo diha sa Biblia. Wa na di na nimo palgan sa Catholic Church. Wa na nila itudlo no ang kanang ikaduhang sugo. Tanawan ninyog sulay ang doktrina Kristiyana. Nga ang title diya ang napulo kasugo, pero ang ikaduhang sugo diha sa Biblia di na nimo makita diha. Ang gibutang nga ikaduhang sugo nila sa doktrina Kristiyana
nagsulti nga dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ikatulo na ng sugo des Biblia, kanang suguan na sa Biblia. Usanas na po kasugos Ginoo, pero ikatulong sugo na sa napulo kasugo sa Ginoo. Ang kanang ikaduhang sugo nga gidid-an ang tao sa pagbuhat og bisan unsang linilok nga larawan, pagsimba og pagyukbo kanila, gitangtang nila ng sugoa. Nga naman kay mainsultuhan man higala sila og di na tangtangon sugoa. Kay naghimo man sila mga kinulit nga larawan na yukbo og nagsimba ni anang mga larawan. Bawal na sa napo kasugo si Ginoo. Bawal na ang pagsimba sa mga binuhat. Ang gitugot nga atong simbahon o alagaron kanang Dios nga magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Wa itugot ang pagsimba, ang pagyukbo ni adtong pag-alagad ni adtong mga binuhat sa Ginoo. Niya ang tao nagbuhat pagyud og ilang kinulit nga mga larawan, bawal na. Munang wa mapalgi diha, gitangtangan nila. Pero unsa may instruction sa Ginoo siyang sugo, Deuteronomio 12:32, ingon ang Dios, bisan unsang butanga nga akong gisugo kanyang tumanon, ayaw ninyo dugangi, ayaw sad og kuhae. Pero namatikdan nimo ikaduhang sugo palang gani, gitangtang na ang instruction sa Ginoo, ayaw dugangi, ayaw sad kuhae. O niya atong mabasa sad sa Mateo 5:17 og 18, gaingon si Ginoo, ayaw kang pagunahuna nga ning anhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi di sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Iyan ang pasida ni Kristo. Sulti na ni adtong mga tao nga gibungkag na ang kasuguan. Ingos Kristo magunahuna ana, nagtuman ko. Dahil ang 18 ingon siya, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Dili pwedeng sayloan ang kasuguan. Pero sa nahitabo, ang ikaduhang sugo sa napo kasugo, gisayloan, gitangtang, gisayloan. Pero ang pasidan sa Ginoo, ayaw sayloe ang akong kasuguan. Di pa sila bisag usa nilang kakudlit o sa katulpok, ang tanan ipatuman gayon. Sa iyo makita nga gitangtangan, gitangtang ang ikaduhang sugo sa napo kasugo. Unya husto din na, dili na husto. Nga naman si Kristo nagsulti nga way sayluan sa akong kasuguan. Di na insakto nga gitangtangan nila tungod kay ang Deuteronomy 12:32 na ingon ang Ginoo, ayaw kuhae, ayaw dugangi ang akong mga sugo. O niya, sundo nimo na nga gitangtangan ang sugo, gikuhaan. O niya, gitangtangan ingon siya, ayaw sayluin niyo ang sugo, gisayluan higala. Diha niyo makita ang ilang pagtudlo, wag gihapon maghaom sa Biblia. Nagtudlo og napo kasugo kunuhay, pero dili ang napo kasugos Ginoo ang tanan gitudlo. Ang uban gipangtangtang katong wa nagustuhi. Ila lang gipili ang ilang mauyunan mga higala. Ikaduhang sugo sa ikatulong sugo sa napo kasugos Ginoo. dili mo pasipalahan ang ngalan sa Dios. Kanang suguan na anas ila gibutang sa number 2 kay gitangtang mang number 2 sa Ginoo nga di magbuhat og larawan, di magyukbo, di magsimba. Gitangtang man na mo na gibutang number 2. Number 3 na sa sugos Ginoo. Ang number 4 nga sugos Ginoo. Ingon ang Ginoo, hinumduman mo, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton ang imong buluhaton. Apan sa kapito ka adlaw nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat ug ang tanan niini.
og sa kapito kadlaw ang Dios mipahulay gikan siya muluhaton og pagkaadlaw ng Sabado og gisantos niya kini. So gipasabot sa Biblia higala nga ang ikaapat nga sugo sa Ginoo hinumdumi nga santoson mong adlaw ng Sabado. Makita ba ninimo sa doktrina Kristiyana sa katismo? Dili. Unsa may makita ang ikaapat nga sugos Ginoo ilang gibutang sa number 3 pero di na Sabado ang iyong makita. Ang makita nimo mao ni mabasa hinumdumi nga santoson mo ang adlawng Domingo og pistang iglilihi. Tiaw mo na giunsa pagtangtang mga higala giguba ang ikaapat nga sugo sa Dios og gipulihan og ilang kaugalingong sugo nga hinimos tao dili as Ginoo. Ngano nakaingon man tawo sugo nimos tao tungod kay way mabasas Biblia nga nagsugo ang Dios nga ang adlaw Sabado ikapahulay gipulihan og adlaw Domingo. Og wa tay mabasa nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang atong adlaw pahulay. Wa ay mabasa. Ang mabasa no sa katisismo Domingo na ang gilang ikapahulay pero ilan na ng sugo dili sugos Ginoo. Manang iyo makita ng ilang napulo ka sugo na ay gitangtang naapoy gitangtang o niya gipulihan og laing sugo mga higala. Wa na nagkadimao. Wa na nagkadimao. Imbis Sabado, gibutangag Domingo. Pero kusog kayong moampo, matuman ang imong pagbuot drisyuta mayingon sa langit. O sa nahitabo, gituman wa kay gitangtangan, gitangtang ikaapat nga sugo. Sabado magtrabaho na, pagka Domingo mao na ilang pahulay pero wag yapon matawi pahulay kay mapahulay ra magtasimbahan kalabanan to mas trabaho gyapon o na regular nga buluhaton o na tiyanggihan ang uban to sugalan yan ang adlaw nga pahulay ang uban to tindahan ingon na wag yapon ang adlaw sa adlaw Domingo wag gyapon istorya lang nga Domingo santuson balaanon pero wa mga higala. So diha na mo makita nga wa nagsunod sa Ginoo wa masakto kay ingon man ka RCC god kay eksakto pa unta na Sabado unta ang gitudlo sa mga tao nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado unta na gani gi-acceptor nila sa mabasa da sa ilang katisismo The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Mabasa mga higala nga matod pa sa page 50 na nagsulat si Father Peter German ang mabasa hingon ni higala. Which is the Sabbath day. Mani ato mabasa sa page 50 ha sa ilang pagtulunan katisismo. Which is the Sabbath day. Sa ato sunduhan unsa mga adlaw ang adlaw igpapahulay. Ang answer, mao ni higala, Saturday is the Sabbath day. Ilang gitugan ang tinuod nga Saturday ang adlaw igpapahulay. Kay mao man nabasa sa Biblia, Saturday tinuod na. So nahibaw sila nga Saturday igpapahulay. Unya ano di man lagi Saturday ang ilang gibantayan, di man Saturday igpapahulay nila. Nga mamanay naas Biblia, mamanay naas na pulo kasugo. So, na ipalo-up pangutana. Ingon din why do we observe Sunday instead of Saturday? Nga naman lagi nga Domingo man ang atong gipahulayan, di man ang adlang Sabado. Ang ilang answer mga higala, we observe Sunday instead of Saturday. Because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So ilang giangkon mga higala nga matod pa nila atong gibantayan ang adlawng Domingo dili ang adlawng Sabado. Tungod kay ang Roman Catholic Church niadtong tuig 336 AD
gibalhin nato ang pagkabalaan gikan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo. Unsa may term ana? Gitawag nag personal admission. So ilang giangkon mga higala nga atong gibalhin kisa nagbalhin ang simbahan, atong gibalhin ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Pangutana, nahiuyon ka ha ang pagbalhin sa simbahan sa Sabado ngadto sa Domingo nga igpapahulay, giuyonan ka na sa Ginoo? Naabay permission gikan sa Dios nga balhinon ang igpapahulay gikan Sabado ngadto sa Domingo. Naabay giingon sa Biblia nga okay balhinan ninyo. Ang atong mabasa sa Levitico 23 versikulo 3 mahigala. Nag-ingon atong mabasa sa Contemporary English Version nga Bible. You have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week is the Sabbath of the Lord thy God. Ang atong mabasa ay ganun nga, bisan asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlawng igpapahulay. Og maghiusa ka mo sa pagsimba kanako, kining balaura, dili gayod mausab. Muna gingon sa Contemporary English Version, gingon si Ginoo nga nagipahayag siya nga duna kamoy unom kaadlaw sa ato pagikan sa Domingo kutob sa Biyernes. Ingon na Ginoo, makahimo kamo sa pagbuhat sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, kada Sabado na, ikapitong adlaw, kaya man ikapito kaadlaw kada simana, Sabado. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, magpahulay ka maning adlaw. Tungod kay ako ning adlaw, yan ko sino ako ni. So kay iya man na, siya magbuot kung unsay atong himo ng adlaw. Unsa may ingon niya? Ako ning adlaw, ay magtrabaho ning adlaw kay ako ni. Ngayon siya, bisag asa pa mo magpuyo, bisag sa Pilipinas pa, bisag sa ubang pang nasod, bisag unsang syudara, unsang lungsura, yung Ginoo, bisag asa mo magpuyo, kinahanglan kamo magbantay sa adlawng igpapahulay o maghiusa kamo sa pagsimba. Kining balaura di gid mausab. Sugo nas Ginoo. So nagpasabot kay inyong Ginoo nga this law will never change. Wa tuguti ang bisan kinsang simbahan, bisan kinsang tao sa pagbalhin sa pagkabalaan sa adlawng pahulay Sabado ngadto sa Domingo. Way permisos Ginoo, ang gingos Ginoo, kining balaura di gid mausab. O niya nga nang giusab na simbahan ning supak sa mando sa Ginoo. Sa ato pa ang simbahan mga higala sa RCC, wa na nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Diha na nahiuyon sa kabubuton sa kaaway sa Ginoo. Kay ang kaaway magsusupak man, kisam ng kaaway ning kalibutan na katong gilabay gikan sa langit tinisyuta. Ni aron dinhi ang iyang opisyo ang pagsupak sa sugos Ginoo. Og nagamit ang kaaway og mga pundok mahigala aron sad sa pagsupak sa sugos Ginoo. So ingon ni ana ang talan-awon, way permission gikas Ginoo. Kay ang gisultis Ginoo kining balaura di gyud mausab ni. Pero personal admission ingon sila, atong gibalhin ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo. Sila ray nagbalhin. Wa ka mahadlok ana higala. Wa ka tugutis ginong balhinon gibalhin nimo. Yaon sa na magsusupak na sige na mahimuot kang Ginoo ana. Malipay kang Ginoo ana unya kusog kay tang moangko na kining among pundok mao ni liwason ug di mo magpasakop aning pundok ka di mo maluwas. Mao nay tinukod sa Ginoo nga mobungkag sa sugos Ginoo. Wa tigaig permission nga kusog og maangkon kining among iglesia mao ni iglesia nga si Kristo mao nagtukod ani.
wa tagaig permisyon sa pagbungkag sig papahulay, gibut-buutan og bungkag higala. Tuwa mo na mga makita nimo karon. Si Kristo man mao nagtukod igpapahulay pangutana diin man si Ginoo. Sa bando man si Ginoo magpahulay. Nga yang gitukod Domingo na adi na magsilbi siya. Wa tagaig permisyon ang simbahan. Munang iyo makita nga di gyapon sakto ang Catholic Church na sila nagtuman kuros na po kasugo pero diskubrihin ng Migala daghan daing gisupak gitudlo pagin simbahan ang simbahan pagin utor sa pagsupak sa ikaduhang sugo nga di magbuhat o kinulit nga larawan dili magsimba ilang gipasimba ang matao gipabuhat o kinulit larawan nagingon ang Ginoo Sabado igpapahulay di gid mausab pero ilang giusab nga usab na malipay Ginoo na ang malipay ana higala ang kaaway sa Ginoo nga mao si Satanas kana bungkagan ng sugo angkon-angkon na gumong tao mos Ginoo pero ang tinod pagkasulti ingyawa tao mo nako nga naman kay ang pagsupak sa sugo sinusala mo guna nagaingon atong basa sa unang Juan 3 versikulo 8 ang nagpadayon pagpakasala kato naglapas sa sugo iya ni Satanas kay si Satanas usab nagpakasala man sukad pasinugdan malinapason po si Satanas sukad pasinugdan munang angay na ito hinungdan di insakto higala nasupak ya po sugos Ginoo. Ikatulo ang Protestant kani mga religious organization gawa sa Seventh-day Adventist katong religious organization nga dili Katoliko o niya gawa sa Seventh-day Adventist kay usam is Protestant gawa sa Seventh-day Adventist kay Protestant kay Sabado man kalabanan yun nagtudlo nga ang napulo kasugo wala na tuo na lang ka wala na napo kasugo ang among ikasulti higala dili gihapon na sakto nganon wa gud usbang sugos Ginoo wa gud bungkaga pag-abot ni Kristo sayop gihapon na ang pagtudlo nga wa na ang napo kasugo kay obinteha panong Katolik kung nang kalakiha kay sa napulo kasugo napay walo kasugo nga naa nagpabilin silang katisismo duha kasugo ang nawagtang ikaduha ug ikaapat kasugo gipangilis din o niya ang Protestante noon murag arang-arang pagkatoliko gimong nahunaon kay wala na maging sila na po kasugo hinoon mutuo pero wala na po kasugo dili gihapon sakto unsa may giingon sa balang kasulatan mawagtang bani ang Ten Commandments ingon si Ginoo Mateo 5:18 sa pagkatinon sultihan ko mo samtang naapan langit ug yuta walay pagasayloan sa akong kasuguan naapahigala kasuguan ug nagtugon pagin si San Pablo sa unang Timoteo 6 versikulo 14 na iyon San Pablo ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Oy ang tugon ipatuman ang sugo hangtod babalik si Ginoong Kristo. Karon pangutana kinsa may katawhan si Ginoo aning tulo ang kami nagtudlo ang Seventh-day Adventist nagtudlo ang napo kasugo na pa o niya ang Katoliko nagtudlo ang napang napo kasugo pero ang tulo pagkasulti waloray ilang gitudlo ang upat wa na nawagtang o niya ang mga Protestante wa na gyud ang mga sugos Ginoo ang pangutana kinsa man ang mga taos Ginoo sumala sa atong mabasa sa Biblia okay niya atong basaw na pinadayag 14 versikulo 12 busa kamo nga mga katawhan sa Dios. O mani nagiskot katawhan sa Dios. Seventh-day Adventist ba, Katolik o Protestante ba? Ang usa man gisultihan ani, katawhan sa Dios. Unsa man katawhan sa Dios? Ngani nga busa kamo mga katawhan sa Dios. Nga nagatuman sa iyang mga sugo. Unsa ning katawhan sa Ginoo? Nagtuman sa sugos Ginoo. Ang Katolik nagtuman ba? Wala. Kay kaduhang sugo o upat nga sugos Ginoo wala giwagtang gilisdan og lain so wala pero ang katawhan sa Ginoo ingon ni nagtuman siya mga sugo ang Protestante nagtuman ba sugos Ginoo wala sad kay giwagtang ni Ginoo ang napo ka sugo tuo na lang so di matawag katawhan sa Dios ang katawhan sa sini busa kamo nga mga katawhan sa Dios
nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Ginisos kinahanglan magbayad ang tuson kamo. Higala, ang katawhan di ay sa Ginoo, ang katawhan sa Dios, nagtuo kang Ginisos. Ang Seventh-day Adventist nagtuo ba? Oo, nagtuo. Nagtuman ba sugos Dios? Oo, nagtudlo sa pagtuman higala. Busa nakapasar sa pulong katawhan sa Dios ang inang grupo sa mga Seventh-day Adventist tungod kay haom sa gisulti sa Balang Kasulatan. Ang Catholic, ang RCC, katawhan ba sa Dios? Nagtuman ba sa sugos Ginoo? Wala, tumana ang ikaduha o ikaapat nga sugo, gilisdan o Domingo o nagitangtang ang pagsimba sa malarawan. Wala, tumana ang sugo si Ginoo. Ang Protestante, katawhan ba sa Ginoo? Dili sad kapasar nga naman kay nagtuo las Ginoo pero wa nagtuman sa sugos Ginoo. Usa may sultin Pablo ana may tungod sa kasuguan o sa pagtuo. Sa Roma 3:31 naging San Pablo. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Hinunoa wala gayod. Ato hinuong ipabarog ang kasuguan. Si San Pablo namahayag siya nga dili pwedeng bungkagon ang kasuguan sa diha nga doon natay pagtuos Ginoo. Ang Protestante nagbungkag bas kasuguan ay pagtuos Ginoo sila. Pero nagbungkag kasuguan, oo mga higala, giwagtang pagyud ang kasuguan sa Ginoo. Wa ka pasar. So kung ingon ni San Pablo, bungkagon ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuos? Pablo, di na pwede. Ato na ipabarog ang kasuguan. So wa ka pasar sa pahayag ni San Pablo ang mga Protestante mahigala. Ang Seventh-day Adventist, kumusta man? Nagtudlo sa pagtuo, gibungkag bang kasuguan? Wala bungkaga higala. So nakapasar ang Seventh-day Adventist. Arikas Catholic, kapasar ba? Nagtudlo sa pagtuos Ginoo. Nagtudlo po sa pagtuos mga rebulto. Nagtudlo sa pagsupak sa papahulay. Kapasar ba? Wa gihapon mahigala. Nagtudlo sa pagsupak. Busag mangita kag asa ang tinuod nga pundok wa may ngalan gisulti sa Biblia. Susiha higala kung kanang pundoka ning haombas kaubuton sa Ginoo kay ang katawhan sa Dios dili maila pinagis ngalan kun dili maila pinaagis mga pagtulunan or mga doktrina nga gitudlo diha sa sulod sa iglesia. So hinaot pa ang Dios magpanalangin kanatong tanan unya niya akong basahon niagikan kang Pastor Hill Edoliverio, niya po si Brother Rufino Moreno, si Pastor Hill, yung siya ni maayong pagpaminaw sa pamilya ni Rian Punay Arabis diha sa sitio Mangga Paho, Daan Bantayan. Okay no, wa na magintay tay mga higala sa dili pahingpit a puso ng atong tulumanon, ania ang atong tenusan. Atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita. Maluluyon ka nga Diyos sa walay katapusan, magapanalangin ka ini nga programa,